Maayong adlaw pa rin yung tanan sa mga supit sa baybay sa mga video ni Iyaan o man sa mga artista magdalag kinabuhi niini akong suwa. Itago lang ko sa ngan na kordapya. Una na akong bukiki, una akong kinabuhi, paliw ko sa pagpatugtog. Love Hurts. Sino ba yan? Nani ako lang apan-apan. Asa man ka? Tay pagugukon pukunin mo iyo. Itago lang ko sa ngan na kordapya. 37 anyos. Mulumulog po diri sa dakbayan. Duwa ang akong anak sa una na kong bana. O kini ang akong sugilanon sa akong kinabuhi. Sa akong pagkadalaga, gauban-uban ako sa akong mga amiga. Busa, nangadto kami sa balay inumanan. Ug diri na ko nailhan si Piolo. Yeah, the ring that needs your finger. I want you always to remember. Oh, I want you to be a part of my dreams. I was so lonely here without. Nilabayng mga katuigan, nagsakit ang akong kaipon. Busa, nidalikat mi sa manambalay. Mister, adun ako natiktikan sa imuhang bagul-bagul. Adun na lusay. Maayo ka na. O matanggal kung biyaanin mo yung asawa. Para sa kong kaayuhan. May pagmagbuwag ta. Asan? Tataya ba yan? Eh? Asan? Pahungag dripoy. Asan ang buka? Kapor ba yung susunod yo? Gibuwagan gayud niya ako. Busa, naglakat ko ug nanipad sa laing lugar. Nag-abroad ko ug gibilin ako akong duwa ka anak sa kuang ginikanan. Nilabay ang mga katuligan, niuli ko og Pilipinas. Ug dili na ko nahimamat ang akong amiga na si Nining. Ug ano na siya amigo, ang pangalan Beryo. Iya kong gerito. Ug diri nagsugod ang akong kalbaryo. Tiyaw mo na nagabaktas ko. Taga-adlaw, usa ka oras para sa akong gitrabahoan kay dili mo hato na ako ang kaipon kay kalas na o gasolina lami alagi hiluan o tagyakan ligi. Abot ang anong ako nang gisulan ning trabaho Busog da ka? Atong nga dilo ka kanon? Butuan ang naglanot. Tawa to anak ko nagkuna kay kuan kay kalibutaw. Maniguro makigimo. Mga nagtubig ko niya. Pagina mong tubig ito. Ikaw, ito nito. Pagina mong tubig. Huwag na rin nagtubig dagan. Langga. Mga yung takog 20. Saan ang 20? Taka na mo gastuhan ng kwarta ha. Nagdagook na ako ang tiyan. Inom tubig dito. Ako man naman ko yung pantiyo. Di ko na mo palitan. Si Pante! Ba't mo utom na imong mahom nagkugang? Dugan-dugan nagbulingon. Wala bagid ako masayod kung si tumong niya siyang kinabuhi or naigugmabagid siya sa kuag matinud-anon o sa kuang anak. Ibuhagan ako siya. Abi na lang pangit ta. Bulag na gayud kami kay tumudiro kanto sa ilang batasan. O ingon man, nagpuyo mi sa usa ka balay. Kung si tawag ana, wala na ilaha kung si tap. Di mabuti, kilala ang tagrikanan. Naghanting salamat, Tata Daem. Ang inyong matatampo, Kordapya. Usara ang akuan na putluan aning bidyoa ug ang kinabuhi ni Kordapya. Kita mga babae, maghinay-hinay kita sa ato ang mga desisyon. Kapag karang po magpangitaglaki, kaya sa panahon, kita ra dapat magbaguod.